May iring ko nga kawatan, kinahanglan gyud nga bantayan, kawaton gyud imo sud-an, samtang kini gipasagdan. Pag di ka magbantay o kaha malipat, muhunas gyud sama sa dagat. Pag mawala ka, bisan ka diyutay, di ka mabinlan sa imong kalipay. Usahay di nimo mahibaw-an kung nakulang na imo kabutangan, kay tan-aw nimo siya buutan ug ang lihok wa gyud katingalahan. Susama sa nadiskubre sa kagamhanan ang PhilHealth nga unta nga gisaligan sa hilom sa balaod wa motuman nga nangurakot na diay sa mga katawhan. Sa diha ang PhilHealth giimbestigahan sa maabtik ug isog nga congressman, tagsa-tagsa giusisa sa ilang binuhatan pero ilang mga tubag murag grade 1. Usa andam kita mga kauban sa mga buaya sa kagamhanan sa PhilHealth ug uban pangkaban sa bayan nabuhi sama sa iring kong kawatan.